Tulo ka balay naog daw ug usa ka tawo napaso sa sunog sa tisa. Tanan pulis gimanduan sa pag-render og 10 ka oras matag semana nga pagpatrolya. Inside job gilantaw sa kapulisan sa nitabong pagpangawat sulod sa korte sa Lapu-Lapu City. Vice Mayor Hica aduna sa gihuptan nga order gikan sa Office of the President nga walay bisa ang gimando sa Office of the President nga nagdili sa pagpatuman sa suspension ni Mayor Garcia. Tubig gikan sa mga dam sa MCWD nagsugod na og kahubas. Supply nga gikuha niini gimenosan. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 21 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na nga tudamas sa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nunot sa epekto na sab sa El Nino, giawhag sa Provincial Agriculturist Office ang mga mag-uuma nga mananom natong mga klase sa tanom nga dali rang anihon. Padayon sab nga nag-apud-apud og ayuda ang Kapitolyo ngadto sa mga mag-uuma aron makapanagang sa epekto sa El Nino. Jinky Rosit, Suginlimi. Sa pipila ka adlaw nga way na sinating pag-uwan, nabalaka ang Provincial Agriculturist basin ug pipila na sabon niya ka mga kaumahan ang maapektuhan. Mao nga giawhag nila ang mga mag-uuma nga magtanom na lang og mga gitawag nga short duration crops kun katong klase sa tanom nga mahimong anihon human ang 3 ka buwan. Ang pagtanom karon og mga mais ug humay di pa maayo tungod sa gamayng posibilidad nga mga pag-uwan. Unya ug mahimo mo tanom ta ato nga short duration crops para lagi tayo ma-harvest diha dayon ba a matter of few weeks ma-harvest na dayon. Kung katungkuan katulang practice nga na dili lang usa ka tanom sa usa ka lugar sa ilang umahan na ay ilang baluutan o mo intercrop sila mga short maturing crops. Wa pa hinoy na dawat nga report sa kadaot ang Kapitolyo apan di angayang mokumpiyansa ang mga mag-uuma. Sa gayong dunay kalit nga pag-uwan, giawhag sila sa pagsawod og tubig aron dunay magamit sa mga pananom. At ang katong yuta for the last few weeks basa gito siya and ang uban nga mga pans na sudlan gito mga tubig so naa pa gyud nagamit ang mga farmers karon. Ang Kapitolyo misusi na karon sa mga local government units nga napektuhan sa mild El Nino. Padayon silang nagapud-apud og mga relief packs, seedlings ug drums ngadto sa apektadong mga mag-uuma. Jinky Rosit, News 5. Supply sa tubig gikan sa duha ka dam sa MCWD gimenosan. Ilang ginaginot ang supply tungod sa El Nino nga muhangtod sunod tuig. Andrea Patenya, Suginlimi. Sa kanihit sa uwan tungod sa El Nino, inanay na nga nagkahubas ang Haklupan ug Buhisan Dam sa MCWD. Ug tungod kay mulanat pa og dugay ang El Nino hangtod sa unang 3 ka buwan sunod tuig, ilang gimenosan ang gidaghanon sa tubig nga gikuha gikan sa mga dams. 28,000 cubic meters per day lang usa ang gisupply sa Haklupan Dam, samtang 3,400 cubic meters per day ang sa Buhisan Dam. Mas makita man nato nga gamay na lang po ang tubig sa dam. Tungod ani inita sa ubag. Pero good thing sa amo ang Haklupan facility kay kung man ka nang nakapundod dito siya. Pero dili sa good na mo, good na siya ibuga og supply one time na itong panghatag kay ga-expect man gud ta nga July to December El Nino na yun. Nabalaka ang Department of Health sa water shortage kay basin og sabisan asa na lang mangita og supply ang publiko. Mao nga pahimangno nila kung dili ta sure, kung dili ta kasiguro kaayo kung sa atong mga tinubdan sa tubig nga atong gikuhaan sa atong tubig ilimnon, please do not forget to boil your water. So, sa dihang nagbukal na ang tubig, extend pag boiling 2 to 3 minutes just to make sure nga namatay po tong mga kagaw nga posibleng magdala og sakit sa tiyan, diarrhea ug uban pa. Gipahinumduman usab sa Department of Health ang publiko sa pag-inom og daghang tubig ug paglikay sa pagbuwad sa init, hilabi na ang mga bata ug senior citizens aron malikayan ang mga sakit sa panit o heat stroke. Heat stroke could be fatal kung nagrabihan. So that is why usa sa mga pamaagi sa pag-avoid sa heat stroke. Labi na atong mga kaubanan nato nga use na sa tag-as nga blood pressure no ani kun ana. So ato lang yung likayan kay kung magrabihan, it could lead also to more devastating and it could even be fatal. Andrea Patenya, News 5.
Tulo ka balay ang naugdaw samtang usa ang nakan-an sa kayo sa sunog nga naitabo sa Barangay Tisa kaganihang buntag. King Perez, Suginlimi. Kini lang ang nahipos ni Erlin gikan siyang giabangang balay. Usa siya sa mga nasunugan sa Rocky Hill, Santa Teresita Village, Barangay Tisa. Ang katambudigan nila mo abi na ko nay naglungag ako gili ba. So may to nay asto. Abi na ko nay naglungag di balik ako higda. Pagtanaw na ko nasunog ang budiga nay nikalit og kuan basiga. Tulo ka mga balay ang naugdaw sa sunog, usa ang partially damaged. Ang kayo nagsugod sa dirty kitchen sa panimay ni Kit de los Reyes, matupad sa storage room nga dunay mga combustible materials. Si Semprosa Endaya, 73 anyos, gitabang human nakaangkon og mga paso. Naglisod ang mga bombero sa pagkontrolar sa sunog tungod sa kasudnon og kahagipot sa lugar. Bali ang iyang gigamit sa pagluto kahoy ra. Kunya ang part sa iyang gilutoan naa dihay mga gialin nga mga combustible materials parehaan ng karton na apoy mga kahoy. King Perez, News 5. Nabaraw ang plano nga paglingkod ug balik ni dumanog suspended Mayor Nelson Garcia bisan sa iyang gihuptang order gikan sa Office of the President ug sa DILG gumikan sa gingong laing order nga gihuptan ni Acting Mayor Gungun Hika di nakalatid nga null and void ang order nga nadawat ni Garcia. Jinky Rosit, Suginlimi. Wa na sab mahinayon kaganiha ang paglingkod ni suspended Mayor Nelson Garcia sa iyang buhatan sa Dumanhog Municipal Hall. Kinihuman siya pahibawa nga dunay bag-ong order nga gipagawas ang Office of the President kagahapon ngadto sa iyang Vice Mayor pinaagi ni Executive Secretary Paquito Ochoa nga null and void ang order nga nadawat ni Garcia. Sa phone interview, giklaro ni Acting Mayor Efren Gungun Hika nga ang ilang nadawat agig tubag sa gisangat niya nga omnibus motion for reconsideration pagpadaplin sa nadawat ni Garcia nga order gikan sa Deputy Executive Secretary for Legal Affairs nga nagmando siyang subli nga paglingkod sa munisipyo. Wherefore, the order dated 25 June 2015 is hereby reversed and set aside. So, klaro kayo, no? Kung kaning mga dokumento, signed me by Paquito and Ochoa Jr., Executive Secretary, by authority of the President. So, klaro kayo, no? Iting nakasulat yun by authority of the President. Dahil na diyan itong dokumento nga Si Mayor Nelson Garcia miingon nga wa siya makadawat sa maong order apan gawas sa iyang mga supporters hasta siya naglibog na kung nganong nag-usab-usab ang desisyon sa Office of the President. Pero tulungan ikan ni Ochoa, ilan ang basis tulungan nga nasa voto, I can force my way in the municipality but I really not gusto po no? Hinuon subling gipasabot ni Hika nga andam siya bisan unsang oras sa pagbiya sa posisyon isip acting mayor kung doon nay kamanduan gikan sa buhatan sa presidente. Pero kinahanglan mo balik sa dinhi nga kumpleto siya sa mga legal nga mga dokumento. Pero wala siya legal nga dokumento, niya wala siya sa munisipyo, may problema. Paliguron na ko siya dito na pipsportahan, tagaan na ko sa gikuranan, tagaan pagkapi. Nanganti si Garcia, labi na ngadto sa tresurera sa Dumanhog nga pasakaan niya kini og sumbong administratiba og kriminal, sigayon nga mopagawas kini og kwarta nga way pagtugot kaniya. Jinky Rosit, News 5. Mga vendor sa Dakbayan sa Sugbo nagdumili sa pagbalhin sa lugar nga gitugutan sila sa pagpaninda. Mudangob sila sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo aron dili na sila dakpon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Mga vendors sa gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa Dakbayan sa Sugbo nagdumili pagbalhin ngadto sa Dalan F. Ramos. Ang United Small Vendors of Cebu City nagkahiusa aron ipadangat ang ilang baruganan. Ilang gihangyo ang pangusap prob nga hunungon sila og dakop. Bisag amo nang gilugdo mong tinda, ilang gihapon ilugon. Ilang ilugon, makadagan nami, makaato nami sa pikas kalsada, gugdong gihapon mi nila. Hantod ang among mga paninda, ilog nila mga yabo tanan. Mao ba nila giingon nga ang ilang kasing-kasing nasa mga pobre. Asa man dapita nga naay ingon tang harassment on our part. Kung sila pa lang mismo
sa pagsugod pa lang, sila mismo nituman og unsay balaod. Sidewalk is beyond the commerce of man. Natay mga lugar nga pwede ta gitugutan, gitolerate sa gobyerno. Although sidewalk is beyond the commerce of man, pero naay mga lugar, naay mga sidewalks dinhi sa syudad nga adunay vendors, gitugutan ang pagpaninda. Matod ni RC, daghan lugar nga mahimong makapaninda ang mga vendors sa karbon tabuan ug uban pa. Ang among mga tinda, mga legal na, dili na shapo, dili na bisag unsa diha nga angin dakpon. Mura mig mga kriminal, dili man may mga kriminal, kadad ang tagpunong katra para pandakpon mi. Ang uban tuyo jud intentional gyud nga iyabo nila ang ilahang paninda. Haron makita sa uban, haron makita sa publiko nga kami ang berdugo sa ilahang panginabuhian. Berdugo mi sa ilahang panginabuhian. There's always a right place and the right time for everything. Not on that area, not on that sidewalk, kay gamay yun na ang mga lugar. Kung naatay complain na dawat, ikaw lang minil. Responde sa request sa City Council to act on that complaint. November. After November, nga sige tag operation nga kana lang cat and mouse ba nga kung Kasagaran mga sakop sa kahugpungan sa mga vendors na ninda duol sa Cebu South Bus Terminal. Gipasabot ni RC nga kung musunod lang ang mga vendors sa mga lugar nga gitugutan sila nga maninda, dili sila dakupon. Ugmang adlaw ang mga vendors mutambong sa executive session sa City Council. Ray Pasaporte, News 5. Ipatuman ang hugot ng maritime security sugod-sunod bulan tungod sa pagpangabot sa mga delegado sa APEC meetings. Gidili usab ang mga sakyanan sa kadagatan sa pagsulod mga tunga sa kilometro gikan sa shoreline sa Shangri-La, Mactan. Andrea Patenya, Suginlimi. As of now, I can say that we are around 95% ready because we are still... Sugod Agosto 17, ipaubo sa heightened alert ang Maritime Security Task Unit nga gilangkuban sa Coast Guard, Marina, Cebu Port Authority, NAV-4CEN ug Regional Maritime Unit 7. Alang kini sa labing unang APEC meetings dinhi sa Sugbo, sugod karong Agosto 22. Malibkas ang alert level sa Setyembre 13, apan ibalik kini sugod October 3 to 15 alang sa lain nga mga meetings sa Sugbo. Tungod kay dunay meetings nga ipahigayon sa Shangri-La Resort, ideklarar nga no sail zone ang 500 yards o mga tunga sa kilometro gikan sa coastline sa resort, busa di makapanagat sa maong lugar. If you don't have any business during that time, during APEC meetings, eventually this area in front of Shangri-La will be restricted for whatever maritime use. No, they can still pass, but we have deployed personnel there who will be para pang magbugaw sa ilaha. 12 ka mga multi-purpose vessels alang sa search and rescue operations ug mga armado nga vessels ang ipakatap di lang dinhi sa Sugbo kundi lakip na sa uban pang tourist spots nga posibleng bisitahon sa mga delegates sama sa Panglao, Bohol. Gipangayuan na sab sa Coast Guard ug lista ang marina sa mga accredited motor bangkas nga maoray mahimong gamiton sa mga delegates alang sa ilang tours. Mas pahugtan pa ang seguridad sa mga pantalan inig sugod unya sa APEC meetings dinhi sa Sugbo pinaagi sa pagdugang og mga K9 dogs lakip na pagmuntar og mga passenger assistance desks. Hinuon mipasalig ang Coast Guard nga bisan pa man sa ilang heightened security magpabiling normal ang operasyon sa mga terminals ug di maapektuhan ang regular nga mga biyahe sa mga barko. Why special lanes nga ihatag alang sa mga delegates sa pantalan aron di sila mailhan sa publiko alang sa ilang seguridad. Gipanghingusga ng intelligence monitoring ug way nadawat nga report sa presensya sa mga daotang elemento nga mopahimu sa kalihukan. We are also tasked to deploy our personnel in covert security, which is one of our main tasks to monitor all the lawless elements that will launch or kanang magpahigayon og mga kasamok during sa APEC. Gipangandaman na sab sa Coast Guard ang mga problema nga posibleng mutumaw sa kalihukan. One is capsizing of motor bangka. So we are not discounting also possibilities of rallies at sea, no? Because rallies inland, this will be taken care of by the Philippine National Police. But we are also preparing a contingency plan for rallies to be conducted at sea.
Nanawagan ng Maritime Security Task Unit sa publiko nga mutabang nila sa monitoring pinagi sa pag-report sa mga katingalahang elemento nga ilang maobserbahan atol sa Apex Summit. Andrea Patenia, News 5. Hingpit nang nanumpa ang 146 ka mga bagong pulis sa Police Regional Office 7. Sa wa pa sila magsugod sa unom ka buwan nga training. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi. Lalaki ug 22 ka mga babay. Human sila nanumpa, giturn over sila ni PRO 7 Regional Director Prudencio Tombanyas ngadto kang Training Head Police Superintendent Eduelito Rosales. Apan gihatagan una og panahon ang mga recruits nga makahangup silang mga mahal sa kinabuhi. Gipugong-pugungan ni Morich Albay taga Negros Oriental ang iyang emosyon. Bugtong iyang amahan lang mao'y misaksi siyang pagpanumpa. Katong mga tawanan to, maybe nadala lang sila sa mga wrongdoings ba, but then I hope and praying dili may maparihan nila ma. Because pamulis mo dito na dapat minayon kung magtrabaho. Alam po sa natawon, bisag mula sa ginawa. Nagbunga gid sir. Nagbunga tawon. Gihangup sab ni Ninia Martha Alqueza ang iyang kapin usa ka tuig nga anak nga lalaki sa di pa siya mobiya. Matud niini nga gisurrender niya ang tanan ngadto sa Ginoo alang sa kalampusan niyang mahimong pulis. Ako maghimo rasad ko sa kayo kay mao man ay giingon nga mulid ta through action og makita rasad nila nga ang kaayuhan maghatag og kahayo sa tanan, kahayag sa tanan og makarealize ra na sila pohon nga mas nindot ang maghimo og katarong kaysa maghimog dinautan ma'am. Sud sa unong kabuwan, ipaubos sila sa training usa pa ipahimutang sa nagkalain-laing police station sa Reyon 7. Gipasalig ni Rosales na way mahitabong hazing sama sa mga migawas nga report. Siya mismo ang mag-atang sa mga recruits ug siguraduhong di kini mabiktima sa mga di makiangayong pagtratar. I assure you, wala na pong nangyayari na ganyan. Mula pa nung mga naunang graduate sa kanila, wala po kayong narinig na ganyan sa amin sa training center. Wala na po. Ako mismo kasi nakabantay sa kanila. Leslie Caminade Vestil, News 5. Regional Director sa Kapulisan nangulo sa pagpatrolya sa downtown Cebu City. Iyang gisusi kung napatuman ba ang police visibility nga gimando sa bagong PNP Chief King Perez, Suginlimi. Nagtrending ang post ni Manilyn Mar sa iyang pagkabiktima sa Laglag Baryagang sa usa ka parking lot at ubangan sa usa ka butika sa dalan AS Fortuna, Dakbayan sa Mandaue. Nakuha ang iyang bag nga dunay sulod nga pitaka, gadgets ug ubang kabtangan. Dunay nanuktok nga lalaki nga mitudlo kaniya sa mga nagkatag nga yawi gawas sa iyang sakyanan. Sa pagtuo nga iya kini migawas siya sa sakyanan, ug wa makabantay nga gikuha sa lalaki ang iyang bag sulod sa sakyanan. Matud ni Chief Superintendent Tom Banyas, ang pagpatrolya sa kadalanan maong usa sa deterrent sa mga krimen. Technology, we can, and I have encouraged them talagang yung ating comprehensive deployment system, which is similar to the Lambat Sibat, yun na nga yung gustong i-put into practice ng ating Chief PNPA. Iyang gipangunayan ang pagpatrolya sa kadalanan sa downtown area. Gihimamat usab niya ang mga security guards ug ang mga nanginabuhi sa aseras. Medyo naka-exercise, lalo na yung mga aking mga kaibigan sa media. Gimanduan ni Banyas ang tanang pulis nga mopatrolya sa komunidad, subay sa direktiba sa bagong PNP Chief, Director General Ricardo Marquez. Ang tanang pulis gikinahanglang makarender og napulo ka oras matag semana nga pagpatrolya sa kadalanan. Ang mga nangu sa mga police offices gitahasan sa pag-record sa na-render nga oras sa pagpatrolya. They should continue on with their foot patrol and increase more, especially during the times na maraming street crimes ang nare-record. Based on the directive of our new Chief PNP nga gamay na lang ibilin sa station. All his staff mukuyog niya mag-grouping sa ilang area of responsibility. King Perez, News 5. Gikawatan ng RTC Branch 27 nga anasa sa Hall of Justice sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kapulisan nagduda nga inside job ang mong hitabo kay walaing kaagian ang kawatan gawa sa main door. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi.
Nabantayan sa usa ka utility worker nga nagkang pultahan sa Lapu-Lapu City Regional Trial Court Branch 27 ubos sa pamunuan ni Presiding Judge Toribio Kiwag kagahapon sa buntag. Matod sa Clerk of Court nga si Beth, gisusi sa ilang utility worker ang sud ug nakita niini nga abli na ang mga kabinet ug nagpasad na ang mga dokumento. Dugang pa niini nga bugtong siya ug ang utility worker lang ang adunay yawi sa main door ug sigurado siyang lock ang pultahan so wa pa sila mobiya sa buhatan. Naibuo na po siya kay ang kaning mga drawers na mo diri tanan gipang first open naman ang kanina ay lock pero ang uban wala may lock. So naa na to tanan gi pang open na jud tanan. So nagkatag ng mga kanang mga papel, mga unsa pa ng mga butang inside sa drawers. Ang head guard sa building nga si Danny Hiligan nakabantay ni atong Huwebes sa gabi nga nagkang-ana ang pultahan sa RTC 27 apan pakya siyang nakapahibaw ngadto sa mga hintungdang trabahante. Matod pa niini nga duna unta siya number ni Judge Kiwag apan nawa sab ang iyang cellphone ni atong Miyerkules. Imposible pud kay kung granting na open na siya ang door so maalarma siya iyang paybaon diri tanan ang kanang mga or usarang pagani sa empleyado diri sa Branch 27 wala man pud ipaabot pa niya kanang Monday. Mo lagi nakasayop na ko ang nasayop na ko wa na ko marili nila kay tungod sa pagkaugma kuan mo halidik mo wa may nakaadto wa may nakakuan nga tao sa Branch 27 good. Ang Theft and Robbery Section og Scene of the Crime Operatives mipahigayon na og pakisusi sa dapit. Gikuhaan na nila og mga fingerprints ang 17 ka mga empleyado sa nakawatan nga korte ingon man ang utility worker ang siyam ka mga gwardya. Dunay posibilidad nga inside job ang hitabo kay way laing kasullan ang mga kawatan gawas sa main door. Nasayran nga nakawat ang government issued laptops nga nagkantidad og 50,000 pesos ingon man cellphones ug mga sinsilyo. Leslie Caminadi Vistillo, News 5. Patay diha dayon ang giingong sakop sa Acro Gang nga taga humay-humay sa Barangay Paho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ganihang kadlawon human po sila sa wa pa mailhing mamumuno. Wa na makabot nga buhi sa panimay sa iyang iyaan ang biktima nga si Jemon Espinosa sa sitio San Miguel Sewage sa Barangay Pusok sa naisgutang lugar human maigo sa iyang ulo. Dunay nakakita sa namusil nga daling nisibat sakay ang motorsiklo ug dunasab nilaing kauban nga nagsilbing lookout. Blanco ang mga kabanay sa biktima kun nganong gipatay si Jemon ug gisusi karon sa kapulisan kun dunay kalambigitan sa iyang pagkasakop sa Acro ang hitabo o kun nalambigit kini sa ilegal nga kalihukan. Hingpit nang napusasan sa Punta Princesa Police ang drug pusher nga taud-taud nang nag-operate sa ilang lugar ganihang kadlawon pinaagi sa buy-bust operation. Duha ka semana ang gipanid-an sa kapulisan ang subject nga si Oreste Campaner, 38 anyos. Natigayon ang operasyon base sa reklamo sa mga taga-barangay. 36 ka mga gagmay pakete sa gituuhang shabu nga halin ang nakuha sa dinakpan kinsa makahurot og baligya og kapin 50 gramos nga shabu. Mao nga gihulagway kini nga usa ka level 3 drug pusher. Campaign nga hinusgan nila to ang pagkuha ng mga paligyag sa bulis sa atong area labi na ni sa among area nga si Captain John Navarro nga declare din siya og kanang drug free ni aning barangay. Sa katabo gipasihugdahan ni kanhi Congressman ug Mayor Tomas Osmeña sa Barangay Mambaling. Walay pagsupak nini ang Market Administrator sa Cebu City Hall kung musubay sila sa proseso. Samtang pasidungan sa Kapitolyo ang mga mag-uuma lukop lalawigan karong Agosto. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nakadaig si Market Administrator ug Probe Head Raquel Arce sa gibuhat ni kanhi Kongresista ug Mayor Tomas Osmeña kay mihatag kinig panginabuhian sa mga mag-uuma. Nasayran nagsugod na sa ilang pagpaninda sa may South Road property habig sa Barangay Mambaling diin ang yuta gipanag-iya sa pribadong tao. Makaanisab ang maong programa og income sa syudad apan matud niya nga kinahanglan musunod sa proseso ang mga manindahay. Matud ni Arce, ilang i-regulate ang traffic sa maong dapit aron di mabara ang mga sakyanan nga padung sa dakbayan ug paingon sa Talisay subay sa SRP.
sila, nagnegosyo man sila diha, not so much sa organizer, pero kanang the vendors themselves. Not necessarily on the permit, kay tugbong man na, no? But there, natay gitawag nga arkabala ba, nga once mo negosyo ka, mo enter ka, naibayro na din ha, for transient or kaning mga tugbong tabo lang nga mga kuan, magbayad na sila. Bisan ang tugbong tabo ni Joey Baclayon sa City Hall, funding City Hall, ikuliktahan na nato og arkabala. Or any tugbong, that's 5, the minimum of 5, the maximum of 20 pesos per vendor. Depende sa area nga ilahang i-occupy. Subay sa usa ka buwan nga kasaulugan sa 446th founding anniversary sa Kapitolyo, gitakdang pasindugan sa provincial government ang mga mag-uuma nga dunay dakong natampo. Sa umabot Agosto 12 na po ka mga mag-uuma gikan sa matag local government unit ang pasidunggan alang sa labing unang programa sa Kapitolyo nga paghatag og importansya kanila. Atol sa panagtigom, migahin ang Kapitolyo og 300,000 pesos aron mao'y gamiton sa raffle diin kasagaran sa posibleng madag-an sa mag-uuma. Mao ang mga hayop. Samtang karong Agosto 3 ngadto sa City Sab gitakdang ipahigayon ang tabo sa Kapitolyo alang sa usa ka semana nga agro trade fair. Ato sa tagaan o kanang pasidungog as kanang mga kitawag siya farmers as heroes of the land. Sila may naghimo sa atong pagkaon. Ray Pasaporte, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kadilang kutob sa balita, Aksyon!